Pananglitan, ang usa ka babae moingon lalaki ko, or ang usa ka lalaki moingon babae ko. Unsa may inyong basihan? Hay may tinuod ana. Unsa may inyong i-check aron pag matuod nga siya babae or pag matuod nga siya lalaki? Unsa inyong i-check? Human or divine truths? Taka lang mo giyaw-yaw. Divine truths. Unsa may truths nga divine? Kanang dili hinimo sa tao, kanang genital organ sa lalaki o sa babae, hinimo ba nagtao? Hinimo dili. O anha ta diha magsugod? Kay ang naong usahay, pwede man ang naong mapupariha na may lalaki nga ang naong murag yung babae kahamis. Pwede sad magpataas og buhok, pwede sad managko ang dughan, pwede sad Muslim. Kaning niya mao man ni ang mga pulso mas laki dagko man ni o kaning tutunlan, pwede masanig Muslim hasta kani. Pero ang di malalis ang genital organ. Kana divine na siya tungod kay wa buhata sa tao. Nakaron gipamugo sa tao aron mahitabo transplant. Pero wa gid sila magbuhat, gitransplant, giibot sa pikas o gitanom didto sa pikas. Transplant. Tawag ko na yung transgender. Di ba? LGBT. Q. Kana ato ginang respetuhan, pero dawato nato ang tinuod nga kamatuoran nga ang divine truth is higher than human truth. Unya ang Holy Spirit mauni muda nato ngadto sa tinuod nga kamatuoran nga maghatag gid nato freedom, inner and external freedom sa atong kinabuhi. May karon kanang kinasal nga babae o lalaki niya, ang laki nabuang sa suyop, bisyo, sigihan nagkulata ang babae. Sama na, buwagan, dili. Sige, tubag. O ikaw mo babae na igo, anak, kulatahon ka, yan nangabit pagyod kay wala lagi naturiring laging otok. Buwagan, dili. Human truth, human truth, buwagi, na ay divorce, na ay legal separation. O na, human truth. Na ay balaod, ipapriso na animal. O di madag, papatay. Ipabitay na dito sa, na ubang balaod nga, bitayon yun. That is human truth. Unsa may divine truth, kadtong inyong gipanaa diri sa pagkasal, for better or for worse. Sa tungod sa in sickness and in health, for richer or for poorer, till death do us part. Kana mo truth nga divine, bihay may inyong sundo na nabe. Ana nga maong sitwasyon, duha mo naka-truths, magpakamatay ko tungod kay tumano nako ang akong divine truth nga asawa gyud ko aning animal. Asawa gyud ako gining bana ning yawaan ni or buwagan kay maunay gi-mandate sa human truth. Hoy, sige, lingi ay mong tupad. Yung naasa man ka na, divine truth or human truth? Kamo lay pili. Total, wa man kumaminyo. Kamo may mga minyo. Ay, mga naong ninyo. Kaklaro, ana. Kanina lang. Buhok, giuban. Kisay gahimo ana nga niputi ang buhok, human or divine?
Oh, kana divine truth sada nga ang imong buhok sama ning ako, nanay puti, nanay itom. Sa una pulos ni itom, wa sa to nako tuyo ang pulos itom. Hangtod ni edad kog mga 40 ni sugod na gawas ang mga puti. Nena, pulos-pulos na puti. Wa gyud ni nako hilabti. Ako ning i-claim divine truth ni kay dili ni hinimog tao. Unya igsunod adlaw, itom na kay kog buhok. Kinisod ko dito sa parlor, akong gipakuluran. Unsa man na? Divine truth o human truth? Sige, asa may inyong ganahan tan-aw nako, ang akong human truth or ang divine truth? Giing nako, ing na. Unsay inyong nindutan og tan-aw nako nga magpa-human truth ko or i-keep ko ning divine truth? May lang mo nako, then mo gingon divine truth. Nya kamo kusog kay mong mo pa human truth. Sige, nakakuha na mo? Nakuha na? Nakaroon, ari na ta sa epikto. Ngano man nga ang purpose sa Holy Spirit is to lead us to the truth. Labi na gyud divine, moral, spiritual truths. Ngano man? Because that is the only way to make us holy. Ang makapabalaan nato kana ra gyung divine truth. Absent gani na, supakon gani nato ang divine truth, din agid ta mabalaan. Nya kinsa maning taong balaan? Unsaon pag-ila nga ang tao balaan? Sige, ako isulti ang at least mga upat ka qualities sa taong balaan. Una, sama sa gibuhat sa mga apostoles o sa mga santos, magsigig sangyaw sa pulong sa sugo sa Ginoo. Bisan paglatuson, bisan pagpatyon, musangyaw gina sila. Mao na ang nahitabo nila ni San Pablo, San Pedro, nila ni Silas, uban pa, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, bisan paghulgaon, di ginakapugong, magsigi ginagsangyaw. Sila San Pablo, gikan pagutong gikulatag maayo, gilatos og maayo, gipriso, pagkagawa sa prisuhan, nagsangyaw lang yapon, wa gyud mohunong. Hilingi ay mong tupad, inasigi kag sangyaw sa pulong sa Ginoo. Oy, mariti sinoon, libak hinoon, nang libak yun, mao gina. Pasabot, wa kay kabalaan. Kay wa na ka magsunod sa divine truth. Ang imo, fake news. Human truth. Oftentimes, human truths are fake news. Mao na ka ng social media, more man na sa human truth, scientific man na, daghan kay dihang fake news. Ang naong sa laki, himuong kalit og babae. Niya ang lawas, laki. Ang naong babae. Kanabang gitawag lang crafting, kung sa'y tawagan na. Nabi tayo nagpa-picture na ako. Ingat din siya, Father, selfie lang ta. Pag anak niya siyang cellphone siya, ay time sa di ay, iyang gi-adjust siya. Kani mas nindot ning atong naong, ni hamis og ngayo akong naong. Mura nagugwa, nagigwabertig yung hamis sa murag nag-transfiguration kay naaman din na sa cellphone ka nang naang mag-usab-usab ang mao din ang naimotics na ko nga mga babae pastang hamisag naong maibog lang gud tahi noon hala ka hamis ani niya ang actual day gansal-gansalon day kay daghang fake news diha sa kanang computer so kay scientific man na pero ang dili yun matlalis nga truth is divine truth muna sangyaw gyud pulong sa Ginoo pasar mo ana balaan na mo. Ikaduha, ang ang balaan nga tao magsigig higugma sa iyang isig ka tao. Di gyud masuko. Sige ra gyud higugma. Sige ra gyud higugma. Di gyud masuko. Bisan pag imong kulatahon, lud-an imong iyang naong, moingon ra gyud siya, this cannot change my love for you. Ngano man, nagbarog man siya sa kamatuoran, pananglitan, iya man ang silingan niya gikulata siya sugo man ni Kristo ang nag-ingon higugmaa ang imong silingan samas imong kaugalingon
sama sa dani akong kamot, usahay inig kaligo nako, matuslukan ang akong mata inig panglugod nako, pero di nako putlon ang akong tudlo kay kabahin ni nako. Sipyat lang gito, natuslukan lang yung mata. Dili mo ingon ang mata, putla ng animala na kay gituslok ang sakit kay tanan. Mohila kasad kanira say magunay-unay og pahid. Awa mo kasabot. That is divine truth na you are part of myself. Og imo kong kulatahon, di tika baslan kay you are part of myself, the mystical body of Christ. Sige, lingay mong tupad na you are part of me. Natanawa, di ba naagi wa mulingi, daghan kay wa mulingi. Sobra katunga ninyo, sa ako lang gitanaw diri, makita ra mo nagkausang tanaw, sobra katunga ninyo, wa mulingi, nagpanagana. Ang uban ni smile, pero wa mulingi. Hindi ko kahilas ba? No? Ang nakaapan yun, kaya naagi pipila ninyong, nagkusmod lang yapong now. Nga naman, kay nagpuyo sa human truth. Sunod. Ikaupat, ang taong balaan, di gyud mangangkon nga siya'y tag-iya anything and anyone in this world. Di gyud mangangkon ang iya ra gyud moingon ra gyud na gisugo ra kos Ginoo, sulugoon ra gyud kos Ginoo. Mao na si Mama Mary, champion kayo ana. Sige. Kinsa maroy tag-iya sa imong kwarta? Ginoo, nag-ingon ang Ginoo, ipalit nag-slot. Kani ikaupat na niha, ikaupat. Sa tuyo una, ang taong balaan, sigig sangyaw sa pulong sa Ginoo. Ikaduha, siging higugma sa iyang isig katao, because God is love. Ikatulo, di gyud mangangkon nga siya'y tag-iya bisag unsa, Ginoo gina. Ikatulo, ang balaan nga tao ganahan kay mamatay, excited gani mangandoy pag na silang mamatay, nganuman gusto sila nga makakita na gyud sa Ginoo face to face in heaven. Lingi ay mong tupad, nangandoy na kang mamatay. Wala diha dapita ma-check. Unya unsa may experience sa taong balaan, ako na lang ni-explain. Kanunay always. Ako na gamiton ang predicate nga always happy, always peaceful, always contented, and always relax or no rattle. Serenity ang tawag nato ana, serenity. Why hustle? So always happy, always peaceful, always sa to relax. Mao na siya'y gitawag og holy person. Ug mao na idad-on sa Holy Spirit nato, giyahan ta na, because the Holy Spirit is the holiness and the power of God. Nya iya tang dad-on ngadto to experience while we are still here on earth, maka-experience na tag heavenly joy, heavenly peace, heavenly life. Nindog ta.